Yo, what's up sa mga friends na to diya? We are back with another video. And today, natay buhaton nga challenge, which is buy everything in the menu. So, ato na tas barato-barato, larga na ta, atong sugdan. Let's go! Alright, so mauna ni challenge accepted man dagway. So buying everything in the menu, pero dili ratas barato. Natay ko an hotdog, kaning mini tempura, natay kikiam, squid balls, tempura, french fries, siomai, kwek-kwek, then balot, cheese sticks, dynamite, nuggets o fish flat, plus Mountain Dew atong soft drinks. Katong sudan is balot. Ada kayo pahinaw guys. Quick. Padulong nagngit-ngit guys. Basig matibas sa ni before mangit-ngit.
Ikot mo na kung nabusog. Daan sa bungang may nagsisigawan. Kapitinan, manok na pula, mukhang matapang. Ay, mga singer dali oh. Ang pera ni misis na dapat ay iulog sa Palawan. Aking pinusta Mga singer. sa manok na pula. Mga ito mga entertainer. Bukas sa kamayan, nagsimulang salpukan. Pwede mga gusto ng nuggets siya? Oh, kuha. Nagpapakol. Mat. Muna lang ni. Kaya pagpana. Oh, kuha. Guys, so sa akong challenge wala man ako na nakaya kay busog na ko dagang kayo. Yan ako yung mga nakit-an dali nga mga taga Sibulan kuno sila mga bata ah. Ana pakita mo si mga lan? Joshua. Ako si Joshua. Leonard. Leonard. Ako pa si Yeah. Joshua. Wal Joshua pa niyo. Joshua Yeah. di kakol. Wala man ako nahurot sila akong patiwason pero timeman mo na ko 5 minutes. Kaya? Patdo ninyo ni. 5 dala minutes. O kana tanan. Hinahinay, raggan. O nya ra kay timeman mo muna ko og ma tiwas ninyo nag 5 minutes or wala pa 5 minutes. Tagaan mo na ko kuan 100, ha? Na. Dagana po diakol. Kariya ra. Inyo ning duha. Ito ipang gani, Inyo ng ito duha. yung duwa. Nyara na friend price. Ito ipang gay Inyo tanan. ng duha. Na. 5 minutes taas walang orasa. Gamay ra na o duha mo Kaya? kabuok. Kaya? Bantay ka. Pag matiwas ninyo nag 5 minutes ha. Tagaan mo na ko. na tayo pamalo. Tagaan mo na ko kuan 100. Ayra na Ah? sus ko lay. Sige. Bye. Inay ragiyak kol. Ay, Dali ra mo ay dili ato mang timeran dali kuan. Dili ba cellphone ba? Sige, sige. Ha? 10 minutes cool, 10 minutes. 5 minutes ra. Kaya na ninyo. 1, 2, Taas 3, ng go. kuan. Dayon. Palitan lang muna ko kuan. Ya. Order dito ko sa Mountain Dew. Price ha? Usa ka Mountain Dew ba? Order dito ko sa Mountain Dew para inyong duwa. Na. Doon niya pon. Ay, kuan na Dili. kay paano na mo imnon basi motok-an niya mo. Tukan na. Sige, order dito Mountain Dew ina ako ah. Kaya na. Di pa mo ana libreng kaon. Nya. Pag mahurot ninyo na ana pa mo premyo. Joshua og si Leonard. Wala pa no. 30 seconds pa gani oh. Hindi pa kayo. Sos, di mo ganag sos? Na 1 minute pa na pag 4 minutes oh. Kaya na. Pag mahurot nila ilo pang balon no. Man anay pa uli na mo. Ito bukal. Oh, YouTube na. Unsa search? World of Z. Ayun, gusto ko. Ayun, gusto ko. Niya
natin ito makubos. Hapit ang urot oh. 2 minutes pa gani. Manani pa uli na mo ha kay gabi na. Hindi na mahulog ko. Ha? Uli na mo hurot mo kadaog. Gamay na lang na oh. Taas pang oras. French fries na lang. Gabong na. One minute na lang. Kaya natin to. Wala na. Hurot na. Oh, basing matukan mo pag Oo na. Yay! 100! So nahurot nila akong gikuan. Ang wala na ako nahurot. Ay pero na po may giusap. Iwasa sa nang giusap. Okay na, daog na mo. Masa man magpapawal eh? Kaplit eh. Sakay mo? Masko, kung dagan ng bata. Asa mo gaswila? Dito ras si Bulan. Bulok-bulok. Bulok kay si Binunoy. Bulok-bulok si Bulan? So, oh, iyong dinagaan, ilang dinagaan? Tungaan ninyo ha. Pangbalon eh. Liti po. Masko pa may dalan-dalan. Sige. Pagamping ra mo kay ngit gabi na ra ba? Ay ra magdugay kayo. Balon. Oh. Tunga mo ana. Salamat. Bye-bye. Busog na. Busog na. So mo to. Sila man ni sa akong i-order kay di na jud makaya. Pero at least nalingaw pa sa kaon no. So mo to guys og dali na lang ni taman og sa sunod na pud nga video ay kalimot like, share, subscribe, comment. So this is our World of Z and buyers. Nana ko diri ako ra usa. Da kaming gasabot ako ra usa. Nana ko diri ako ra usa.